Unsay rason nganong nanambok ko? A. Giatiman, B. Gibuhagan, C. Kaon ray gibantayan. Hi guys, welcome back to my channel. Pasensyain na kung wala akong nakagama o ganang na ay introduction sa huang video ani guys. Mag voice over na lang ko no. Unya kini kay free time naman ko naka video guys, kay syempre trabaho is trabaho guys. Unya man guys, ang ang pilianan na to sa introduct ay sa pagkinunhan no, letter A nganong nanambok ko. A. Giatiman, kinsa pa mo atiman? Letter B. Gibuhagan, mana pong muhilak po buwagan. Ngano pong di po kumukaon og buwagan. Letter C. Kaon ray gibantayan. So, ang answer na guys, kaon ray gibantayan. O diba si madam nag-safety na ko. Kiba mo guys, nag-safety ko na guys. Kay syempre, ako magkasaan ang iya good charot. Bisag si Zara to yung mukaon na natanan. Di bitaw guys, no? Grabe na ba jupod. Pero, ano kasi ako guys, kanang manggihuna-hunaon kasi ako sa kapatid sa mga mahal ko sa buhay, manggihuna-hunaon naman kasi ako. Sinil Inalala. But before na guys no, katungo pa ko nakakuha og pagkaon guys, nag video pa man ako na guys, nandiyo pagkaman na guys, ang lechon guys, kay nagijahay naman dyan sila panguha guys, na panghubuan naman na nila guys. Paghubuan naman na nilang panit, kay panit may mahalin sa kinunhan ana guys no, basta lechon jud panit jud mahalin na kinunhan niya. Human na kanang ribs kay mao may unuron unya, human laktod ulo na lang jud may bilin na ba. Diyan na po'y fruit sari na ay kanang watermelon, na ay banana. O diba, pak na pak adyo ni sila basta kaon na guys, kay tapok tanan murag suso. So balik tayo sa diri nga nagkaon-kaon ako guys. So karon ang gikuha guys is fruits, watermelon, kay syempre mahilig magkog fruits guys, ug banana. Nagkuha po kog banana guys. Nya syempre sa lechon guys, dapat ug ako mukuha ko, dili ko pili itong nitambok ra uy nya kanang walay lasa-lasa. Ato jud ko dapit sa may tiyan kay naay kanang naay mga lamas-lamas ba. Nya pasensyain ako nga nag voice over ko ni guys no, kay nagkalupuso kasi ako kanang naay may subaw dito sa Cebu charot, kanang naay nasubawan bitaw ko guys, kay kana laging nay mag-field unsa pagkahuman ato na pod sa aircon magpainit magpabugnaw, di ang resulta ni Inday tuan na weak ang immune system, tuan na nasakit walay gatiman, sus Mariusip joke. Bitaw guys no, mo ni nga ho ang mga pangkanon karon guys, para naman balik tayo sa ating kalusugan no. Aw dili man inon pod healthy jamoning nay baboy ug pangsigisigihon. Sangan lang ba nga meat lang siya nga kanang naay for energy charot. Ang meat man kay for energy man po na siya guys. Yeah, for energy baskog jud ka mukaon basta naa kay lami nga pagkaon, pero og wa pod mag high blood ba na guys, samot nagkoy kwarta ana jud na guys. Unya man kay gidong ko rin nga ho ang friend, ang ex-friend, dili ko no siya pa-mention sa ijangan man di ay kay ingon siya confidential ko no ang ihangan charot no, murag artista dai. Okay. Friend mi ani dili ka jud po dugay, pero dali ra mi nagkasuod ni tungod ra sa hapak-hapak guys. Ingan nilang siya gihapak ko niya nya human gihapak ko ni guys pagkahuman na close na mi ingan naon ra day ko pasakitan day ko una usa mo maka-close na ho charot. Ayo jud guys kay magigsimbagay ra jud guys, pero fast na to guys no. Nya man na ni guys nagkaon ako guys nya kanang mga gipanghuha guys, syempre nagkuha kog shrimp o di ba, kay ang shrimp baya guys kay badya no, sige mo kog baya mura na mo kog taga Cebu oy, pero wanderer ako rin Cebu guys. I am actually Bujol. I'm actually from Bohol charot no. Nya ang mga ipangkuha pod na mga lumpia nya syempre kukunin ko talaga kakainin ko talaga lahat kasi naman minsan lang naman to minsan lang naman ako makakain di lubos-lubusin na natin, hindi na yung magpakipot-kipot wala inga na lang mga guys og nay pagkaon dapat hindi ka mahiya kasi yung mga kasama mo hindi nahiya sa'yo ano ba. O di ba nya karon kay gisampulan naman ko sa akong friend nagmukbang ka
dili man ni nga naon ingan niun o charot o yan na siya dapat kuno ipatubang kuno sa baba kuno nya man kuno ipakita kuno nanganganga nya halagkitan kuno ng mga pangag kanang mga lungag o di bang saya namin dito nya makita jud siya mo guys no nga murag na zoom in na jud nga nag-double chin na jud ko guys pero kay ba mo guys kanang double chin mo wa man pud na siya guys kay na may mga panahon nga mag-diet ko na may mga panahon nga mag-budgeted ko sa huang kwarta samot na og daghan siya mo kong mga responsibilities nga mga baryo no charot no murag arang naman jud pong lisuda no bisan og pa namin jo murag lisod na jud ang kinabuhi nyo human nato sa pagkaon guys nangaon na pud niyo guys cream guys so ganyan talaga ang buhay kapag mayroong mga pagkain dapat hindi inaayawan dapat ang grasya ang blessing dapat kinakain o kanang hindi inusikan no kanang dili magausik-usik dapat kung anong kinuha mo ubusin mo o ganyan naman talaga kami guys kaya nga marami na akong investment dito sa chan ko charot no hopefully ako aran nang ikapupupupuhon later on magpupupup prapogon nya human mag-budget na po sa mga pagkaon sa kwarta nya mag-diet ko no hay nando di ay budgeted ay ang kwarta di ay nya human ang ending masiksik balik ko di ba pak na pak nya human na ni guys mauna ni guys pagkahuman na mo kaon thank you for watching I hope you to see you again on my next video back to work na pud mi guys bye.